previous video mga idol, karon ako na sang ipakita ninyo mga ka-idol ang gitawag nila og babayeng bukid. So mao ni mga ka-idol, ari nato ni makita ang babayeng bukid sa lungsod sa Lorito mga ka-idol. So kung imo makita mga ka-idol, kanang iyang ulo, iyang ulo, diyan medyo ang tiil lang mga ka-idol, nasa lipod lang ang tiil. O purma gid siya og tao mga ka-idol. Muni gitawag diri og babayeng bukid. So mao ni mga ka-idol, ang inyong makita, daghan pa kaayo ang posible natong makita mga ka-idol ug unsay tinuod nga istorya about aning gitawag nila og babayeng bukid ug lalayng bukid. So ang lalaking bukid ako namang na-share niyo mga ka-idol, kini nasad ang babayeng bukid mo akong i-share niyo diha mga ka-idol. So gikan sa atoa sa New Nazareth, Dinagat Island, sudagan tag mga 1 hour una na to maabot ang gitawag nila og babayeng bukid. So atong makita dire ang duha ka mga higante nga mga bukid nga atong makita dinhi sa among isla sa Dinagat Island mga ka-idol. So sa mga naay mga pangutana diha, siguro inigbalik na mo dire, ako lang i-share ng mga ka-idol ang actual gyud nga video nga atong makita dinhi sa gitawag nila og lalaking bukid ug babayeng bukid mga ka-idol. So thank you nyo tanan. Paki-support lang mga ka-idol. Please like, follow and share sa atong Facebook page o sa atong YouTube channel mga ka-idol. Huwag nyo kalimutan subscribe. Click the notification bell para updated mo sa ako ang mga video mga ka-idol. Thank you.